Mayang adlaw sa tanan mga kaigsuonan. Karon pa biyahe ta paingon sa syudad. Buyog na ko ang pinanggang asawa, and then pinangga po ko niya igsuon kay siya man ang nag-drive niya, ako para man nahimong bodyguard niya. So bago ta mo padayon sa unahan, bago na to maabot o ma-reach ang syudad mga igsuon, dining takna karon magdasig ko ninyo pinagi sa pulong sa Ginoo. Doon ay mga higayon sa kinabuhi mga igsuon nga susama sa pagbiyahe nga usahay maayo ang atong pagbiyahe, usahay pod dili usahay makaingon tas tong kogalingon nga makaabot baka ta sa tong destinasyon niini o dili baka ta makaabot. Apan kanunay natong hinumduman nga bisan unsa kadaghan ang pagsulay ang mag-abot sa tong kinabuhi, doon na gyoy paglaom tanan igsoon, doon na gyoy kalutasan, doon na gyoy kasiguraduhan ang usa ka tawo magpabilin diha sa Ginoo. Amen. Mrs. sa may ato ang kuha nakay verse diha Mrs. Sa may verse na to diha recite lang kaya lang kakuan sa pag-drive ha, ayaw ipiyong imong mata, huwag kang kukurap. Sige. Ang Diyos gugma. Ang Diyos gugma. Asa man nato na makita di ay? 1 John 4:8. 1 John 4:8, whoever does not love does not know God, because God is love. Amen. So mga igsoon, ang akong buhaton karon taud-taod, pakiton mo na ako kung asa nami. Dayon ako mga igsuon nga magadasig sa matag usa kanato nini mubong higayon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagkatun-an makita sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 13 hangtod sa 17 mga kaigsuonan. Tungkuhaon dinhi ang pagtulun-an gikan sa pulong sa Ginoo. Tuguti ko nga akong basahon alang sa matag usa. Ningon dinhi igsuon. Ani ay isulti ko kaninyo kamo nga mga nag-ingon karon ugma muadto kami sa syudad o magpabilin didto usa ka tuig aron magmatigayon o makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita sa makadyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti kun maluoy ang Ginoo, lugayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot-buhaton. Apan kamo nagpagarbog nangandak dili kini maayo. Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat nini nakasala. O mga kaigsuonan ining taknaa nga natun-an nato nga kun unsa kabahin ang ato ang pagkinabuhi ingon nga Kristohanon, unsa ang pag-alagad labi na sa kinabuhi ni Santiago mga kaigsuonan nga usa siya ka leader sa Jerusalem o gisultihan niya mga kaigsuonan ang mga tao sa mao nga dapit mga kaigsuonan aron sila manumbalik, aron gamiton nila ang ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo. So kaganina base pa sa pagsugod nato igsuon nga ang atong kinabuhi susama sa usa ka pagbiyahe. Yes, susama sa ingon ni ana mga kaigsuonan nga ang gusto ni Lord mas dili nato sig paniguraduhon ang atong kaugalingon kun dili pinagi sa iyang tabang. Siguro doon na lang ko duha ka pangutana ani mga kaigsuonan. Unsay pagtulunan nga atong makuha o unsa may sala nga kinahanglan natong likayan. Siguro sa pagtulunan natong makuha mga kaigsuonan, una dinhi is kanang siguraduhon nato nga ang tanan nato ginabuhat makapahimot sa Ginoo, inline sa kabubuton sa Ginoo. O ang sala siguro nga kinahanglan nato likayan mga kaigsuonan kanang pagpangandak
para sa atong kaugalingon. So mo lang na siya mga kaigsuonan nga dapat sa tanan natong pagabuhaton atong siguraduhon nga kini siya nakabuhat ta og unang-una maayo sa tubangan sa Ginoo. Salamat kayo mga kaigsuonan sa inyong pinadayonon nga pagsuporta sa akong YouTube channel. Hinaot mga igsuon nga padayon na to ang pagsuporta alang sa buluhaton sa Ginoo. Malipayon ako nga kutob sa akong mahimo ug sa akong nakatunan nga i-share usab sa uban pod para mas daghan patang madasig pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ninusab ang inyong igsuon, Pastor Dalian. Nagapasalamat, magaingon dalaygon ang Dios sa tanang panahon.